atong pamalandungan ang pagkamapaubsanon ni Juan Magbubunyag o pangutanon ang atong kaugalingon. Andam ba kita na magpaubos o tugutan sa Jesus nga mahimong sintro sa atong kinabuhi? Andam ba kita na magmasulundon o magmatinudanon nga mutuman sa tahas o plano nga gihatag sa Dios nga rikanato? Giunsa man nato pagdawat ang mga pagdaig sa uban nga rika nato? Mayong adlaw mga igsuon ko diha ni Kristo. Ako si Reverendo Marco de la Piña, ug ania na usab kita karon nining atong palandong o pamalandong sa pulong sa Dios. Sa atong ebanghelyo karong adlawa, atong mahibaw-an ang testimonya sa kinabuhi ni Juan Magbubunyag. Sa dihang ipangutana siya sa bahin sa iyang pagkatao, si Juan mapaubsanong mipadayag nga siya dili ang Mesiyas, ni si Elias ni ang propeta. Hinunua, iyang gipaila ang iyang kaugalingon nga siya ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, nga nagandam sa dalan sa Ginoo. Kini nga ebanghelyo nagpahinumdom kanato sa kamahinungdanon sa pagpaubos diha sa atong espirituhanong panaw. Si Juan Magbubunyag nahibalo sa iyang tahas ug katuyuan sa plano sa Dios. Nasayod siya nga dili siya mao ang main character o ang star ng Pasko, kundili usa ka mensahero nga nagandam sa dalan alang sa usa ka tawo nga mas labaw pa kay kaniya. Sa atong kaugalingon nga kinabuhi, ganahan kayo kita nga mahimong inila, mahimong sintro sa atensyon, aron daigon ug tahoron. Pero gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo karon nga himuon nato nga panag-ingnan si Juan Magbubunyag. Gihagit kita nga atong isintro ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Nasama kang Juan, kita gitawag nga mahimong mga tingog sa kamingawan nga magdala sa uban ngadto kang Jesus. Ang atong tahas dili ang paghatag o pagtagad sa atong kaugalingon, kundili ang mapaubsanong paggiya sa uban ngadto sa usa ka tinuod nga kausaban o kaluwasan. Mabuhat nato kini pinaagi sa mayong panig-ingnan sa atong mga pulong, lihok ug paagi sa atong kinapagkinabuhi. Atong pamalandungan ang pagkamapaubsanon ni Juan Magbubunyag ug pangutanon ang atong kaugalingon. Andam ba kita na magpaubos ug tugutan sa Jesus nga mahimong sintro sa atong kinabuhi? Andam ba kita na magmasulundon ug magmatinud-anon nga mutuman sa tahas ug plano nga gihatag sa Dios nga rikanato? Tinabangan sa grasya ug kaluoy sa Dios, kita manghinaot nga atong sundon ang pagkamapaubsanon ni Juan Magbubunyag ug tugutan ang atong kinabuhi nga mahimong saksi sa kahalangdon ug kabalaan ni Jesus. Hinaot nga kita andam nga magpaubos aron si Kristo Jesus mapataas, ug hinaot nga kanunay natong dadon ug giyahan ang atong mga kaigsuonan ngadto kang Kristo Jesus, ang tinuod nga dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.